Di man mo man daw Jumay, dan nanguha mig kusgan. Di mga spray man o kusgan kayo. La bira. Bira gyud. Kaya ra kay na. Pati nagana mga dagko naglawas ni mga mga sako po, mga spray man. Oh. Sabot ka na. Bunda ko kagwang noon. Oy, tabang mo. Natugan ko. Ano tugang? Yan. Birasa, bira nya na. Birasa. Bira ba? Pag sinalto pre, datugan di karon. Bira. Kailangan lugot ng kung ano. Bira. Bira. Charo. Pesian na. Oh, di mana. Di mana mato madaw patindog dinapisiya kadakwa na. Patay ta na. Ha? Oh, may jagalo na. Ha, Jumay. Atau Jumay lugot. Good. Yan. Duha ka dagko. Di sina pa kulang na ba? Ataw pa man. Mubo lang tong dako aw. Nay dako pero pa nakuha ako ba kay di ako madaw tunuan alsaw nun. Sa sitingan naman kanina sa punuan. Oh. Aman, doy. Punuan. Butang babaw man ako na butang nga isa. Kung sablay ba kay di ko tang tuod. Karon di siya mag inigal saon sa hangin. Pundog yapon siya dito. Hindi mo kalay ko ano. Oh, lisod mo. Be, sa sunis, be. Buksan, liko, kuman. Yana sa sunis ba? Di man katol dilahi ni kawayan. Di pareha tong lapian ako kaabi hilak-hilak watoy. Alimuot pa kayo. Makuha ang tanaw. Makaya sinato kalsa ng puno ba? Handos ito. Dua ka buk nga na. Naon ba? Tugbangan niyo. Kay kinisa ako sablay ito ana sa kuan ba sanday. Sanday tuod. Makaabot. Kaabot siguro ni. Kaabot mo ka siguro. Taas makayo. Diyan. Punta ko to diyan. Jumay si Bibi. Dayong. Yoy. Gol. Gol. Gol to. Okay. Apa nang dua? Ka. Yang garaoy. Doaon daw. Aja balik. Pwede ka daw simbahin. Lupog ka niya. Tabang bunga. Nasa to. Daan ka ng tumoy. Dili ka dapat diyan. Tunga. Nga. Patumoy ta kaya bitdong. Mamangay. Gol, nay lang gol. Okay. Ay sa. Buhana ni. Giraon din na. Ya ko kay na naman ka diha. Kaya kaabot siya dito sa kuha ba? Sukot-sukatan na gina.
Kaliko ka? Bibi nga ikog naman niya. Ito nag-ana. Bag ini. Bagid taas pa kan ikog. Okay. So anang makahirap. Hirap-hirap nagsaka oh. Pero kini ako kay kadayong, di ko kadaog gani. Gabi lisura ni ilang kuan. Yung mga kusgan lang. Napay balikonon dire. Duha. Ay lugo tagod do. Kilid kayo. Ang antas ubos.